kita din nga mga timan sumala sa Diyos. So sa atong konsepto bisan pa sa kuamikson kaning bulong mga timan. Sabi ko man gisamon na ni sa mga ingon na to mga magulang or karang elder sa matagbalidad. Pero dinhi nga mensahe kita daay tanan mga igsoon. So dili mo pasabot nga kini nga pulong para lang sa mga ansyano. Ingon dinhi mga timanayta sa usag-usa. Okay? Dunay pangutana ba nganong naaman ta nakapabilin karon hangtod karon sa atong igsoonong kinabuhi. Una, tungod kay doon na may mga igsoon po nga nakatiman nato. So, kay giatiman man ta, kita usab makatiman pod. Isa akong kasetian mga igsoon sa kabahin, sugad ako pagkadangat. Sa bago pagid ko, wa ko ingon nga ako'y giumitingan, giatimanan dito sa balay wala. Then sa before sa akong pagkaluwas, doon ako'y sa boarding house, doon kay duha ka kauban. Una sila sa kuha og isa ka tuig. Nya karon pagkaluwas nako kay kanang ganahan man ko karon ay magbanuban sa igsoon. Nya sila ko uban ta kay nang meeting dito, ni visiting to. Isa, ingon sila, kita man gani ato mununon man gani ita. Kita pa mo adto matiman. Di akong prinsipyo kay ko, mo gani mo adto ta kay aron matimanan ta. Kay kung dili ta mo adto, dili man ta matimanan. So marang sa akong prinsipyo, tugihan gid ko mo uban-uban gyud ko yo, wa ko balog unsa na kay basta kay ang ako lang basta manaa ka ng dapita, matimanan gid ka may igsoon. So marang pag abot dito, dili lang kay ikaw ang matimanan. Bisan tong igsoon nga inyong giadtuan, matimanan pod. Kay ano, isa pag di ka mamulong, di presensya lang nimo, malipay na. Kung tingon sa igsoon nila nga kanang lipayon sa diba kasi kita god kung may igsoon nga moabot. Isa pag di sa mamulong mauni mo nimo na malipay na kay kita ka igsoon yan na nimo. So ang presensya igo na nga makapalipay nimo. Dus labaw na gyud og mo-share sa imo ha unsa ang iyang napay muslan. Then ingon ko dinhi nga nganong ikinahanglan nga matiman ta. Then ingon dinhi sumala sa pahuli sa Ginoo. May nangdanon gyud nga dunay pagpangatiman. Aron sa tuyo nga matubo tas kinabuhi. Yun, matukod ka imong ngalawas ni Kristo. So, gisay-say na, gitali na sa aping suon ganina. So, mao na ang tumong, mao na ang inungdan nga nung kinanglan ka nga mag-atimanay. So, but pasabot, pananglitan kung atong prinsipyo, nagpaabot lang ta nga dunay matiman. Nagpaabot lang ta nga dunay mga magulang elder matiman nato. Nga mga lagad nato. Di karon kung ang elder, maluya, sa man aron. Di kitang tanan, patay na, dunay damay na. Kitang ta, elder na luya. Kung di mo to, kasi mo timan na to. Ha? Kung walay prinsipyo nga mag-atimanay sa usag-usa. So, ba't pasabot may igsoon, di ba imon sa igsoon nga, imon sa mensahe, sumalit nga. Kitang tanan mga bagbalantay, kitang tanan mga panon, no, mga shepherd, o susubay, kita usab, mga panon sa Diyos. So, ba't pasabot, minungdanon ang prinsipyo nga mag-atimanay ta sa usag-usa. So, bisag unsa pa ang, ang no, sa pagtubo sa atong kinabuhi, nagkinahanglan ta sa usag-usa mga igsoon. Amen. Dayon, dili ta makatarungan, dili ta makapaglipas nga bago pa man ko, manunon man gani ko. Sige mo sa tingsiyon gina, sumala kung unsa na ang naumol nga Kristo diha nimo, muna ang mahimo nimong kapital. No, nga kung unsa man ang sukod nga naa nimo, mao pud ang sukod nga imong ikalagad. So wala ka nagkinahanglan karang dako na sa bagay, basta kay ato lang sumala lang sa atong sukod. No, sumala lang sa ang sa pagtubo sa kinabuhi o sumala lang sa Kristo nga naumol dinhi nato. So maura po na ang atong mailagad. No? Salamat sa Ginoo mga igsoon. Kaya gito dinhi mo alagad sumala sa Dios. Subot pasabot kung unsa tong naumol dinhi nato nga Kristo, unsa tong naumol dinhi nato nga Dios, maura po to ang atong alagad mga igsoon. Sa pinagi niya na, ingon dinhi mutubo ta sumala si basa sa ating sugina sa Episo, no? Na ang lawas ni Kristo mutubo sumala sa sukod sa iyang gidakon pinagi sa matag usa nga sangkap mga igsoon. Sa dagan Ginoo. Yes. Siguro.